Giuyunan sa ubang ginikanan ang pagtanggal sa mother tongue sa pagtudlo sa kabataan sa mga eskwelahan sa nasud. Gimando kini sa Department of Education pinasubay sa Republic Act 12027 kun ang balaod nga nagapaundang sa paggamit og mother tongue sa pagtudlo sa mga pupil sa kinder hangtod grade 3 isip medium of instruction. Sumala sa ubang ginikanan, bintaha kini alang sa ilang anak kay dunay mga pulong sa Bisaya nga lawom og lisod sabton sa ilang mga anak. Para sa ko okay lang kay sa una po man wala man tay mother tongue nya. Sa ato adri sa Davao kay matun-an man jud ang Bisaya good. So okay ra. Oo, mo yun ko kay sa una nga elementary pa ko wala man ang mga mother tongue. Say lisod oy kay usay laglom man. Nya makaya-kaya ra man. Pero mas wapo okay ra pud kung tanggalon. Matod sa DepEd, dunay himuon nga transition period din hinay-hinayon ang pagbag-o sa lengguwahe sa pagtudlo. Itong mother tongue will now transition the child to learn either Filipino or English. As soon as the child can tackle the learning into that language, then that language will become the norm. Optional hinuon ang pagpatuman niini sa monolingual classes nga mao ang grupo sa learners nga pareho ang sinultian nga mother tongue ug pareho ang grade level. Medium of instruction would only be English and Filipino, while the mother tongue will serve as auxiliary media of instruction. Matod sa Department of Education 11, gigamit ang mother tongue sa kinder hangtod grade 3 isip transitional language nga mao'y paagi aron makahibalo og laing lengguwahe sama sa English ug Filipino ang mga bata. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.